bulian nga nidangat kanamo Lord. Lord, nga salamat sa kasas kinabuhi nga maghatag kanamo karong buntaga Lord. Katinigod sa mga pagkaon, hangin ug tubig Lord. Lord, panalangin usab ang matag usa kanamo namo labi na gyud sa nagtrabaho gyud Lord. Nga ikaw magagiya kanamo karong buntaga. Natagaan kami nimong ug usog, kabaskog, kalagsik sa panglawas. Sayod kami Lord, wala gyud mahimo kami Lord kung wala ikaw Lord. Lord, manalangin yung usab ang among mga pagpanarbaho karon labi na gyud sa building nga kanang nagsakay gyud ug gundula, ikaw magablis kanila kanunay nga unta 51st ang ilang kaugalingon Lord. Lord, palangin ni usab ang staff nining maong kumpanya. Labi na gyud sa mga HR, engineer, safety, foreman, leadman, ug labi na gyud sa mga worker Lord. Malaumon kami nga unta gikan karon buntag hangtod hapon. Walay mga disgrasya nga budangat kanamo. Usa kining tanan Lord amahan, among gipangayog pasalamatan ug giampo piraging sa Kristo imong anak. Nabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kanturan. Amen.